Plano og mamahimong itsura sa unya sa bag-ong City Government Center sa Mandaue gipresentar. Kahinumduman nakigsabot ang syudad aron makaloan og pondo alang sa construction niini. Ang report ni Nico Sereno. Sa meeting nga gitambungan sa mayor ug pipila ka mga department heads, gipresentar ang plano sa bag-ong building. Gipakita sa contractor ang detailed plan para sa proyekto. Kini na ang mamahimuon niyang itsura sa new City Government Center nga tukuron sa grounds sa kanhi Cebu International Convention Center. Sa plano, ang karaang CICC kung ma-restore ug ma-repair na maong mamahimong main City Hall building para sa mga frontline services. Samtang ang tukuronon pa nga circular shape nga edipisyo tawgong iconic building. Kini na unya ang muhaw sa executive ug legislative offices ug uban pa nga mga opisina. Not good. Mo bitaw nag-present sila kay ini improvements kung sa pay ang usbon. Una na to i-final ang ilang design landmark dito sa City of Mandaue. Sa plano sa dakbayan, hayan masugda na ang construction sa bagong building sa hinapos sa Pebrero o Marso. Once all building permits will be approved, then we can begin the construction. Right now, what we know is that the contractor has already done a soil testing and test piling of the area. Kahinumduman, ang city government nagloan ug moabot sa 3 billion pesos aron gamiton sa pagpabarog sa new government center ug uban pa nga mga proyekto. Hinon sa plano, ang matukod pinaagi sa maong budget mao ang iconic building. Samtang nangita pa og mutukod para sa pag-rehabilitate sa karaang CICC nga nagusbat na. Nagtinguha ang dakbayan og public-private partnership. Matud sa mga otoridad, ang structure sa karaang CICC building mamahimo pang magamit kay lig-on og pulido pa kaayo kini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.